Wow, atong testingan guys. So nana, salamat kadyo ma'am Bisminda. Rajag ka nice kadyo gamuhang lababo. Thank Hello guys, majung adlaw, majung hapon, majung gabi na tanan guys. Ako na pod ni si Ruby Provinciana. So karon guys, excited na jud kadyo ko mga mahamani among lababo. So nagsugod na jud sila guys. Wala ko nakabidyo ganiha kay grabe na busy kadyo ko sa mga tanan ana siya na to. Ibutangan na og tubo na tapos sa gripo. Sa karon gitayos na pud sa ilawom. So naghana jud kadyong mga grasya nga gi-share sa Ginoo guys kanang si Ma'am Bisminda gi si Sarah po gihimog instrument sa Ginoo kay bawo man jud ang Ginoo guys among kaimtang lari nga na lang hindi makapahimog lababo. Pero ha dinhi siyang panaad sa pag YouTube nga makatigom ko magpahimo jud ko og lababo kay mo lagi na guys mahilig di ko magluto. Nang ganahan jud ko nga lababo man jud hang pangarap sang kinabuhi nga makahimo jud og lababo unsa karon gihatag na jud sa Ginoo. Salamat jud kadto Ma'am Bisminda nga gihimo instrument sa Ginoo nga makahimo layon na kog lababo unsa. Pinaka nice nga lababo jud sa among kinabuhi nga na hitabo ni nga kanang nami lababo nga ingani nga napakanindot. Daghan salamat kadyo. Pasalamat din ko ni Ma'am Bitani kay siya lagi pa nagpa-tile sa among CR. Sa karon guys na napida ka kadong grasya nga isang gi-share namo guys kanang isa na pagong gi-chatan karon ni insa nga pa-inquire na pug kuni og kanang butanganan lagi og plato kanali kunong di maabugan. Lagi no ko naman sang ibalibaran jud siya kay malagi na kanang anak kadyo siya natabang namon Ija man lagi kunong paninduton lagi kuno sa nga tanan guys kay mo lagi na mga ri lagi siya sa among bahay pukon mo bakasyon siya mo ri siya dari kay napaluto sa utan. Salamat jud kadto ma'am kanang nana jud tay lababo inaguli nimo ja. Ina pug kumauwaw nga nay manghugas dari plato ja. Nana nay lababo kay sa una magtagabo-kabo laman sa drum ja sa manghugas. Ja guys padung na mi ipapaidi sa guys ano pero nahunong mi ganiha kay ara kasuga kaduguan ja napoy unos. So mupadadon ra gyapon mi guys kay mo lagi na ang picturean lag kanang ganahan ni Ma'am Bisminda nga butangan nagplato kay siya mayahang papilion ng say color. So ato nga tuon guys daghan kadto salamat Ma'am Bisminda. So nami dari guys sa Gaisano Grand Oslob. So mali Gaisano dari guys. Diyan sa kanami dari sa second floor nami dari sa mga department sa mga kitchenware. So mangita ta dari og kanang butangan na lagi og plato. So murag wala jud siguro siya guys dari kay gamay ra man kadto mga stock nila dari sa Gaisano. So mangita tag. So na ako nakit-an day guys di Pero murag gabaon siya guys kay nagi butangan mag-iskas tip. Diyan nindot ra banta sa color. Diyan na dari guys murag 5 mili siya kanang murag isaksak man siya sa kuryente na ang mahala. Kani murag 19 kapin man. Ora ka mahal jud ini patanganan og plato. So sa una guys nakapalit ra ko sa Divisoria. Basta makapalit mig mga gamit adto ra mi sa Divisoria sa Quiapo. Jawa jud siya guys. Diyan yung ditso na naman sa Santander, diyan namin nakitaan. So, pareho po sa color dito sa Gaisano na cream. Kuno sa Ruby Provinciana, katawa siya. Uy, maka-discount pa mi dali kay viewers naman ni. O na kuno may discount, ma'am. Pero 19, saan 1980. Kani ba dara ni 100? Kani may kompetensya sa Bisurukan. Zoe. Sulag mo ay nga nas Manila na dali ra mo tag-tag mo ani pero nara na sa pag-amping. Pag-amping ra jud na. Jarami dari ma'am kanang nag kuha lagi mi daris singanda ni halan. Bi di na masarado bi. Nice pud siya ngani oh. Kaya amo mga gamit na bilin tanan sa Manila wala may magdala diri sa Cebu. Shout out di ko na lang duha. Na dali mga gwapo, gwapa, Solid subscribe. 1980 kuno sa ma'am ako nag-helmet pa ko na. 1980 kuno ni organ ag kari Ilike is na kanang pareha lagi sa mua adto nga na lugti na dayon. Tangtang ba nga ni ba?
Ngani bitaw mo. Pero wala na, gawa na. Pero depende jud na sa paggamit. Ja, salamat. Balik ka lang. Bye. Kani siya mamo. Kanang pila ni ka sa karirang kataklog-taklog niya. Diri. Pila siya ngani, ma'am? 1,100. Ah, 1,100. So 1,100 kuno ni siya, ma'am. So mangita pa ta basig na pailain. Ay kani. Kani pa. Kani man sa kanang taas. Dili ka masudlan sa ilawom ba? Gwapa. Kuan nga nang ikatulo na muning inquiry, ma'am. So nadyo imong nakit-an di ah. Kani si Jaog. Kari di ah. Nice pag kayo kay mga gwapa ba itong matindira dari mga liwat. Liwat ni mo, ma'am, ug liwat na ho, ma'am, bitaw. Salamat niyo. Salamat. Love you. Bye. Guys, kanang gikan dami dito sa guys ano kay tan-aw mi og kanang kuan. Butangan na ng plato kay nag-request na pud agatehang butan nga kuan nga nang nag-sponsor dani ang mga lababo. Diyan na butangan na. Diyan sugdan na nila og himo, ma'am. Og kuan. Jawan ako naka video sa kuan, deliver. Daning kahoy. Mo din sa is for is. Kuan gani ha. Ka-vlog sa pag-deliver sa plywood ug kanang kari. Kani siya guys na. Kuan ni siya kanang molding. So mo ni sa gitawag og molding para kuan po siya sa kabinet ba nas babaw. Diya naginihinayan naghinlo ni Papaidin. Diya mo na lang nabuhat karong hapon. Nabutangan na og frame. Atong kabinet sa ilaw matago na ng mga gamit. Diya ila pud nang gitiles ng ilawom na ah. Salamat kay kadto sa mga panday kay amo sang gibijaan guys kanang ngita lagi mi og kuan. Kanang kay ijali mi gipa inquire na pud mi og kanang butangan nagplato. Kana ko nung di maabugan kay kamong plato lagi na gi ngana ra para man sa tabunan og tawil hindi maabugan. Salamat kadto ma'am sa imong mga grasya nga gipaambit namo ang Ginoo ra mo bawas nimo sa imong kamaadyo namo ma'am. Kanang wa koy mabutangan sa kalipay nga nanajud koy lababo. Kanang lababo nga pang social man jud ning lababo ha kay pinaka nindot man jud sa lababo guys na. Pinaka nice. Diya salamat kadto ma'am. Wow, ato testingan guys. So na salamat kadto ma'am. Bisminda. Rajag ka nice kadto gamuhang lababo. Thank you. Diya. Salamat di kadto sa mga grasya ang Ginoo ra mo bawas ninyo. Ug di ma'am Bitani nga nagpa kuan po sa among CR. Nagpa-tiles diya si Ma'am Bisminda karami naghanap po siya na share namo kaning lababo. Mao jud niyang pangarap jud nga makatigom ko sa YouTube pero gihatag na jud niya. Gihatag na sa Ginoo kay maadjud kadto ang Ginoo guys mo tan-aw sa nato guys mo nang salamat jud kadto Ma'am Bisminda kay nabuo na jud atong lababo. So kuwang na laman dari ag kanang kabinet. Salamat kadto ma'am, salamat sa imong grasya. Sa hapon na guys, nang ipasugo mga bata dali pa limpyo na ng mga kuan. Tapukon ra na kay daoban ra nag way hangin, di pwede magdaog burong kay kusog kay hangin. Jaha pa na sang pa kuanan guys kanang paatupan nga tong mga atep ba nga among gitangtang dadto sa amuhang bahay man yang ipapuli dadto ja magbayad pa kog tao para ang ipa kuan dia ba para di sila mabasa. Inja agda to sa sud dahan na sang gibutangan og sin man na busy ko guys kay nagma naman to ang kuan dadto man ang tapalan naman sa kusina. Kaya di po sila mabasa ba ang mga bata. Yaran na siyang kagabo kana mahug pa na siya na. Malagi na ra gasag hangin.